Ayan, good afternoon. Welcome to my channel. Good afternoon, sir. Unsa man tong gipamati? Origin ko. Unsa kay ito? Til. Tiil. Hawak. Unsa man tay tiil? Wala ka ng... Walang manhod. Banhod? Manhod ba? Banhod siya. Nga, unsa pa? Banhod lang. Unsa pilaen? Hindi ka na kumaliso ako mga... Masaka, di masaka yan, ano? Abot siya. Masaka man pero... Di preso na ba nga maabot na tututong ko. Sakit imong inigana nimo. Unsa pagyud? Moro man. Unsa tong gingon mo ginina? Unsa tong dili mo mapil? Oo. Huwag na akong tail. Di ka kabalog anaon unsa man? Oo. Walay sakit. Wala sa... Unsa man ang duha? Oo. Ando. Banhod ang tiil, dili sakit. Dili. Dili, unsa pagyud? Mura. Manilain, hawak, likod, wala sakit. Mga... Ang likod, ana, wala sakit. Wala. Ang kaning mga kwan na ko. Pinakay na ko Di ka maana pa. na bang dari, ana. Ang hawak, wala sakit. Andre hawak. Sakit kamay. Oo. Wala pamuy-puy, pangalay, ana, ang kalawasan, wala. Usahay, ano. Usahay. Ang ginawa, okay ra. Pero, Okay ra, wala lipong-lipong ang murag kuan, ana. katulang ko na, buna lagi ko sa CR kay. Bot na sa to. May na lang, wala kong ulo. Natumbar ka gimo. Dito man walay kusog o nalipong. O, lipong. Nalipong ka. Hinay ka may ng tubig. Kusog man? Kusog may ng tubig. Di ka nagimasa hapat dito hapon. Wala. Sa una ra. Hmm. Unsang kanom to sa una? Sa una, hindi ka lagi mag-basketball, hindi ka maligo, ano. Kana no. Karon dili na. Hindi na kayo. Di ka baklay-baklay, di po ka magakuan. Di ka nagabasa ni kule. Wala na. Wala na. Ano man? Wala po, diretso lang po. Dito na lang, oh. Sige, sige. So, asa kay tong balay mo, sir? Daka. Udaka. Udaka San Miguel. Ayan, guys. So, ayan, shout out sa taga Udaka San Miguel, Digo City. Nasa siya dari atong tabangan, no? Girekomenda po ni Jerry Legaspi. Shout out mate ni Jerry Legaspi. Ayan, shout out kay Jerry, no? Grabe yun ni Jerry. Sige, jo pangulit yun nga. Kung ano lagi daw ka? No? Sige, so kumusta na mo diya taga Udaka San Miguel, no? Taga ko customer diya. Of course, ako ang mga viewers nagasuporta sa kuha, nagasubscribe sa kuha. May isa sir nakasubscribe na siguro ne. No, salamat kay sir sa imong pag-subscribe sa kuang YouTube. No? Salamat kayo kay isa na siya pero di mahitabo nga na iskalibo kung wala isa. So, gamit jud kay kada isa-isa, no? So, sa akong mga nagasuporta sa ako ang nagatanaw sa akong YouTube karon, maraming salamat sa inyo ha. Sa ako mga suki, kumusta na mo mga suki nako? Ayan. No, comment lang suki ha, comment lang niya. Ako mga viewers, thank you so much. Viewers outside of the Philippines, thank you so much for watching my YouTube channel. Special mention India, Indonesia, of course ang United States. Thank you for watching my YouTube channel. Thank you very very much. Ayan. Of course, sa karon lang nagatanaw sa ko ang channel. Pwede mo subscribe para updated mo sa kuang ginailot nya. Pwede po mo i-click nitong notification bell para tanan kada update na ko, kada upload na ko makita ninyo. Anya pwede mo like nya. O ganan mo, mas nindot mo share mo sa ako ang gina-upload kay kung maka-share man gud ta mas daghan ta og matabangan no. Daghan ang masayod kung maka-share ta na labi nang wala pa ka malo sa kuha nya. Kung maka-share mo, mas daghan patag matabangan no na kutob sa atong mahimo. So ayun guys, so tabangan nato si share karon dahil ato ang tabangan na siyempre inubanan sa pagkampo sa Ginoo kay di man makayag kitara. So tanan nato isalig nato sa Ginoo tanan no. So ayan guys, so maghilot na ko. Tanaw-tanawa ko ninyo karon ayan nya. Kung nakapansin mo na usab ang ako ang video karon medyo hayag-hayag na. Ayan. So shout out sa taga Udaka San Miguel. Ayan. Sige. Sige, sir, tanggalay mong t-shirt. Abay mong t-shirt ha. Ano sa kalas na hilot, sir? Right, okay na. Ano kayo na? Shirt na lang.
Sir. Sige. Galing, sir. Sige. Okay ra. Ya, kulog ta sa ha. Sige. Hindi ka tan pagkatumba ni mo ka mahilot. Wala. Wala ang sige. Ni kailam dire. Brad ba na? Mayo, mayo. Dapat ito gingon niya isa. Sa gingon na ila. Taking mo daw lakaw. Takataga may sa. Gamay lang. Manana. Kamot na to. Meron sa ko gamay. Yan. Yan. Okay na kana? Tulo na lang mahilot ang zero. Yun man. Usa pa yung ba yung gibati niya? Wala yung gibati ang iyang butod ba wag gyud mabuan. Nakatulo na kaduha na kong hilot. Ito niya patandog di og di ko na di na to mahuban na to kana sa tiyan imong problema. Ang butod ibang butod ba nga sige padungod sa electric fan. Shampoo daw. Ha? Shampoo. Ay kalay ka. Puro ba na ka, sir? Siko. Undong ni Tikpan. Di mo katulog ko na yung Tikpan ron. Ang batayan na tuhan na isa diya sa kuan butod. Niya ang isa po panuhot, mapanutan labi lang ang liko may mego. Kaning lang jud tanang dugay pino maningil. Dugay. Ya, pila ni Nicole? 7. Ang sana, kana 7. Wala kambyo da. Kambyo? Lagi kami piso lang ni. Ay. Ay na lang kon. Ay kay nindot ang litripan ana mo. Ayaw na hunong. Aparte pa na to panaw na to ana. Butdan tag ko na. Nindot ana lang. Adi lang i-kuha sa lawas. Ayaw isintro. Maigo ka man pero ana lang sa paling-paling ba no? Ay, giro ka bagas. May kalitan ako sa YouTube. Yan naman siya nga, i-open ako sa YouTube. Kani sir, grabe nga lang bunaw. Nas to nga igo kay panungod niyo. Ito? Sige din ang pangalan. Marlon. Kaya lang pag bisag pa sa Badog Domingo, sir. Mahilot ko. Mahilot na ngayon eh. Kung balipad lang, kung nadyo ko lakaw. Pasyon. Kan dati di kay kung dawat og Domingo, rest day po ba? Saya dawat na ako, kaya dagan mapahilot noon. Kung gabi po rin mong ilan, sir. Alas 7 last na ko hilot. Last dawat. Kapoy na po, no? Puro tapos niya. Ano po gatong sobra na po sa overtime. Alas 5 rabi ang trabaho ang tanong para di ngay bunog no.
Kaya lagi, mahuman lagi ko, alas 11, alas 12. Kami mahangyo agad. Kaya klaro naging lawas ko. Patay na ako. Kami mahangyo, di atong pundawaton. Sabi nagsuki na dyan, mamugos ko. Luoy po. Sakit gamay. Sakit gamay. Ano siya sir? Nabantay ka na. Usay ni sa dre napita wala to ni siya. Kani lusaya, pag di nato itandogon, mudako na mo na hinungdan po kon. Namang ko nga to sa hay ko tas usahay ha. Mo na siya simot uga simot uga ra. Ada ko siya. Kira sir? Kaya na kaya eh. Layo kay itong isundan ni Ron, mag-uni uli. Klase ko to. Ron daw. Dungan pikong. Ah, takon. Ano? Layo doon na. Pagdaanan. Ikuan siya, dilayad gay man siya. Nag-record ka. Tapos, Ha? dito. Tayo nga bugi-bugoy niya. Babae man nagkuan siya ha? Tiguwang. Meron doon na siya. Kita sekarang nggak pak, ilog ilog ketemu kalau mau naik stroke. Halos tanan man. Ang kasagaran dyan dire, pas mo. Walay kusog. Muna mo kusog eh. Tapos, kasagaran ko na ako sahay. Kaya likod, hawak ka na balik-balik. Aghan po na dire. Kung ako kapahilog sa ano mga part, ito rin, video. Kasulay na ka na. Gamay ba siya? Bakit gamay no? Sakit mo hawak? Okay, mas good jira din mo ha? Okay. Kamu grup chat telepon mo ko nga. Mari na itapos ko ha. Hindi, kaisan ko niya. Tanawan ko sa YouTube.
Home service mo ka kun. Home service ko ko. Nga Dili lang kung- sa customer. Ah. Amang ko yung ubang good nga dili mo anhe. Ani ala ko diri be. Basta magkasinabot na good. Akan mag-bisa na surog na ka. Di man pod, naman po parehari panungot ra ana good. Kang ilaha nga di na po sila mangginan. Haguan na sila bitaw. Kira sir. Parinti sa palili ba? Mm. Na iko yan tuhod sa
pangka, lubak, Nya, karon kahilot, hilot na. kahilot na. Dugaya na cancer ba? Kanser sa unsa nga kanser? Sa bukog. Bone cancer? Ang bone cancer kana magunan na sige kabasa boss. Oh, mo na sa kwan sa bone cancer. Kana sige bitaw sa mabasa, nya hago, mabasa mo ni bone cancer. Oh, mo na nganong na bone cancer, na may mga tanan no. Lo bone cancer ana. Basta bone cancer. Bisa nga sa part sa lawas bone cancer, mo na sa kanang ginabasa uga pa sa uga. Advisable ba ng padara nag-violate pa niyang tuhod niya? Hindi pa yung hilot. Nag-violate pa to? Nagpayulit, Okay na, kwan ba? Naigo sa bangka? wala kadagan ang kwan na bunog, Oo, anak. bunog. Depende yun na sa manghilot yan. Kaya ako, once na muduol sa kuha, di ko balibad. Di mo kong balibad, kaya ni duol man. Oh, nya, di po mo duol, adili po tano kay walman. Di ko mo balibad niya. Pwede ko na nga, nilagom na niya. Kung hilot kay nga na. Walang na siya, kung nilagom siya, papaminaw na ko ang customer, kung paminaw akong gunit si Muha, kung kaya. Kung ana, okay ra, padayon no na to, o dili, tikang yung kaglaen. Dili sa kung bunog man siya. Depende po na sa naghilot ha. Pero sa kuha, kung nasa ilagom, hikapon, pag react siya, paminawan ng boss, paminawa siya. Kapito to niyang pilot. Nagwa niya. Namatay. Namatay. Pagkadigos na. Nag-training. Ah, dapit na. Wala na. Ah, pa na. Pero pa kanya ba? Mga Ispanya. Ako mutuo ko sa dili. Boss, dili ramon ako naghilot god. Lahat mong god. Nang nagani uyon sa kuha ba? Taga po kung natabangan, nga di po kalakaw. Mild stroke, paralyzed. Therapy mo na. Sakit kamay? Daliaran mo eh. Ako kung ulat liya eh. Ano pa dito? Yan siya. Ano na ako sila? Wala ko dito. Wala ba? Papalam kasulod. Ako mo sila. Yan, Diamond. Nakasulod na. Ha? Kaso nakasulod lang pa. Pero sir, sakit kamay. Ha? Sakit kamay. Kaya ra. Mag-explain ko sa mga sir, paminawa ko sir. Ha? Mag-explain ko, paminawa ko kay importante kay na sa imuhang kalawasan, dili lang po para sa imuhang apil po ko, ha? Mag-explain ako sir. Ha? Kani diri sir kung wala pa ka masayon mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha. Himuon na nato sa balay ka para mas dali nimong masaptan, no? Mut pasabot mong balay, dili gyud sa parehas, no? Nainaim sa balay. So karon pag mo asa na tong uric acid, kani diri. Automatic ang atong dugo mag-sticky. Dili maayong circular sa dugo. So kung mabot ang time nga di na magtarog circular ang atong dugo, kung atong nang i-refer sa doktor mo na pinakababa nga rason nga nung i-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa ato magpa-dialysis ta kay ang dialysis pa ya is forever. Forever gasto. Ha? Pero pwede ra gyud unta to dili sa dialysis sir kay ang kinahanglan lamang anak niya magtarong lang yung circular ang dugo. Ha? Karon pag matake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo sir, kung taas ang uric acid kani dire, ang mapiktuhan sa tao hap siyang lawas kaning wala may maigo. Kung matake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang sugar kani dire, ang mapiktuhan sa tao hap siyang lawas kaning tuo may maigo. Mao na ang explanation nganong ang stroke dili parehas kung na kay nakitaan nga mga stroke patient.
Naiwala, naapo ito o di parehas ha. Karon pag atake sa stroke, si sugar o si uric acid nagsabay na gyud tagas. Sabay duha katagas. Ang resulta gulay ka sa di na makalakaw. Pero pwede pa matabangan, no? Depende lang yun sa pagka-atake ha. Ito to pag umatake ng wala o kanang to. Kala siya kalakaw, wala di ba stroke? Ang mild, makalakaw ng mild. Mild raman siya. Pero stroke yun sa sir, depende lang kung wala-wala or too. Nay makalakaw pero mag-alalay yun na. Kaya di ulit manakakuan yun. Tumbang yun na. Depende po sa atake na may dilig yung kayo isog, no? Pwede sa matabangan dyan po na to. Yan, napay ibang atake, sir, nga pati ba maapektahan. Dili po tanan. Naalam po, depende sa pag-atake ha. Depende sa kondisyon sa tao. Karon pag muna sir, maningkamot lang dito sir, wala ng stroke, wala ng mild stroke, maningkamot ha. Nga kanya itong uric acid, gani dire, di ko mo saka. O di mo taas ha. Kung saan man nga, dili mo taas atong uric acid. Una-una, bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog. Sir ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga nahihimbis. Pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kaning. Lamang loob ha? Labi na gyud si karneng pula ha? Yung ka manigarilyo? Inom. lang. Ha? Inom lang. Wala man tayo makinarya sir nga mabasa sa imong uric kung taas o dili. Ang atong basihan kung masakitan ka ha. Napaka-check up ka sa imong uric wala. Wala pa. Grabe react nimo sir oh. Grabe reaction nimo ba? Gusto mo ingon mo nga kulang karne. Baka. Ah, Baka na si sir ha. Baka, baka, kabayo, kuan ha. Mga power kay na. Ang baboy di man na pula. Dili na. Pero tanaw ang karne sa baka. oh. Murag dugo no? Tagsara kami inom sir? Oh. Oh, tagamay ha? Okay, plastar balik. Wala na naman dagan among dugo ba? Eh, di na to ni pigaon sir, magkadugay, mabugat ni, di na ta kadaog sa tuwang tiil. Wa, di na nato na mapil ha? Wala sa explanation na po. Ay ko ka sa aquarium sir. Punta kami sir ha? Kano pa nintandog sir? Oh. Balik sir, balik, basta. Mas mado jud ka sir ba, nagabasa gid ka sa una no? Pero- Kaya pa mo ko sa una, nasorbe mi ba? Oh, yaw man. Ya. Siyempre namin sa Bel, belt bukid. ulan Wala init. dito. Sus, Baklay. Di ba kadlaw na baklay? ako kayo. Oh, bukid. Nya maulanan. Wala. Pal, sa butas, init. Di ka nagahumol og ininit sir. Wala. Hapon gabi eh. Wala. Di ka nagahumol ininit gabon anak. Wala. Punta kami sir. May go ka sa aquarium sir. Ha? Kani sir, sakit dili. Sakit na. Kani sa sir, plastar kami sir. Ha? Kani sa lusay ni sa sir kani oh. Kani lusay pag di nato ni tandogon mo dako ni. Mao ni hinungdan nganong nay tao nga magsukod-sungkod or mo takingking mulakang o punta sa may stroke. Mao ni hinungdan ang tawag kanina sir osteoarthritis ha. Osteoarthritis, knee arthritis, kani heel arthritis ha. So kanay arthritis sa sir, ana gamay sir. Para malikayan naton dili mo take ni sir. Oh no, dako na biay ko piyansa ni ha. Bawal mo kog itlog, manok. Ha? Itlog, manok, ginamos, bulat, uyap, pasayan, alimango, balot ha. Di makakamkag balot. Okay. Ha? Di ka makagbalot? Oh, gamay punta sa ka. Sige kayo. Pil na nimo. Mo hindi mapil no. Duha ka po. Sige, plaster sa plaster. Kaya para mahilot ta ka. Os-os kamay sir.
Yan na, tanay ka ba si makalimot ka ba? Makalimot siya. Na. Nanarabay na pakong rin ka isa? Matagamay sir ha? Binig mo kuhan sir oh. Gamay. Masakitan ka ba kaysa kajire? Karon di na ka nagabasa sir? Wala na. Bigay doy. Ha? Gamay ha? Balik sir, basta siya. Basta. Ano pa? Balik. May paningot mo sir oh. Ano gamay sir? Di pa dyan.